Good morning mga ganggang. Nakasulay na ba mo kaon na ning dahon sa saging? Syempre wala pa kasulay og nakupod. Kinsa ba tayo mo kaon og dahon sa saging? Unsay lanto nimo nako kanding? So karon manguha day tilapia dito sa Mahalat Bukidor natay panudan karon. Aso ready ng transition, escalation, transition. Karon nga nakapangandam, nakasakay naman tas motor, music operator. Guys, Mariamig pan tilapia guys. Hari tinggal ba? Dito na kami sa Mahalat Bukid guys, manguli kami ng tilapia. Wow! Basic lang yan. Basic lang to. Sobrang basic oh. Dapat naguguli kami ng isda. Corner mo dia ada no.
A few minutes later. Hello guys. May huli na kami guys. Isda guys. Tingnan nyo guys oh. Guys, kami huli guys. Oh, ito guys. Huli na guys. Tilapia guys. Huli, tilapia. Ang laki. Ito guys, huli naman guys. Maraming isda dito guys. Guys, Ito guys oh. may huli pa rin guys. Ito guys. Ang isda guys oh. Dalawa na guys oh. Ito guys. Ito guys. Ano pang isda guys dito guys. Dito yan sa ano. Maalat Bukid guys. Nandito kami ngayon guys oh. Nanghuli kami ng isda. Ang lambat kami oh. Basic lang sa amin guys oh. Wow. Sobrang laki guys oh. Pang ulam namin guys. Kasi wala kaming ulam sa amin guys. Nanghuli kami dito sa Maalat Tugas. Oh, Maalat Bukid. Dito guys. Dalawa guys. Pangapat guys. Oh. Marami ng gisi-gisi ang bukot namin guys. Tingnan nyo guys. Maraming huli guys. Tsaga-tsaga lang kami dito guys. Huli kami isda kasi wala kaming ulam sa amin. Huli naman guys oh. Tilapia. Ito guys, si Ikon, si Boyri. Oh. Oh, Huli guys. huli naman guys. Sana all. Oh. Uy. Ha? Sabok. Kis-kis nga kita mo masatos tunga tol ba? Oh. Yagan.
Kulo ka? Dari, ano dari? Oh, ikuha na ito. Ibalik ito unahan. Yun na. Ito. Dari. Buyo lagi. Hello. Sumumpat. Oh. Ganit eh. Uy, di ako dito. Oh, puyo mga ini. Oh, sige. Ha? O di. Puyo. Huli namin guys. Oh. Oh. Ay. Ako. Ilipat na. Ya. Kan man, sa ako pini sa tawag sino? Salazar. Kung musyod ka diri pakasuhan guys, sim registration. Oh, sim registration, trespassing yan. Ano ni? Tuluyan rin na. Magani, balik na dito. Kuling labang. So, ang cellphone pa po. Basa? Mabasa, wala. Umpa. Ini lang. Tay ni. So, three. So, sa ito nga. Mayroon ng huli. Maraming huli guys. Ano ko ng dito?